Blanco pa ang kapulisan nganong gipusil patay ang usa ka lalaki sa wala pa mailhing suspect bandang alas 4 sa hapon kagahapon samtang nagbaktas kini sa Arellano Street, Davao City. Gila sa kapulisan ng biktima, pinaagi sa iyang lisensya nga si Jay Hagunos, 37 anyos, nga taga Trento, Agusan del Sur, apan kasamtangang nagpuyo sa Talisay mental relocation ning syudad. Nadala pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC si Hagunos, apan human sa kapin usa ka oras namatay ang biktima. Dunay samad pinusilan sa ulo ug lawas ang biktima. Nagkandak pa o follow-up investigation ang atong mga investigador sa San Pedro Police Station, sir, to check the background po sa victim, kaya ba sila siya kalalit before or naka-receive siya wingi test karang ba sila siya kontra, sir, para diha makakuha tagunsay motive nga nung gipatay siya, sir. Dili pa matino sa mga pulis ang motibo sa panghitabo apan matod sa mga residente sa lugar kung asa gipusil ang biktima, tulo ka sunod-sunod sa buto sa pusil ang ilang nadungog ug usa ka armadong lalaki ang ilang nakita nga naghimo sa krimen nga nakatinil ug yano lang misibat human niini gipusil si Hagunos. Nakakuha ang suko team sa crime scene ug duha ka basiyo sa kalibre .45 nga pistola. Dunay koordinasyon ang kapulisan sa pamilya sa biktima aron mapailawom sa autopsy ang patayng lawas ni Hagunos aron masayran kung pilagyud ang nahiaguman nga samad pinusilan niini. Based sa initial investigation, sir, naman to tulo ka buto, no? Pero na-recover sa crime scene natin is duha lang sa kanang katong sa bala. Tapos autopsy, sir, yan na nato makikita kung pilagit ka bala ni tama sa iyahang lawas, sir. Ako pa i-check, sir, ang autopsy results, sir, sa San Pedro Police Station po. Nagpabilin pa sa morgue sa SPMC ang patayng lawas ni Hagunos. Padayong naglusad og follow-up operation ang kapulisan aron mailhan ang suspect nga responsable sa krimen ug aron masayran ang motibo niini sa pagpusil sa biktima. Sumala sa mga nakasaksi, ang suspect nakabonet, nakasulod og itom nga jacket, nakamao nga pantalon, medium build kun tama-tama ang kadakon sa lawas ug gibanabana ang anaa sa 5'7" ang kitas-on nga paspas nga misibat sa lugar paingon sa V Mapa Street ning syudad. Sa follow-up operation sa kapulisan ang pagsuta kung dunabay CCTV camera nga gimontar sa lugar nga posibleng makatabang sa pagsulbad sa kaso aron mailhan ang suspect.